Unsa kini ko nakita? Habol! Miningutaw sa hangin! Oh, katingilahan kini sa Ginoo! Oh no! Unsa ko nakita? Iaawan man ko ani! Sambog kong tatay! Run. Baka nga. Ni kaon. Gihigot mo lang ng intis bundo. May kanon na yuta. Kaluyot bakon, miyahok ng tiyan. Sinigis inting. Bisan og saon akong istorya. Di yun mo sanong. Gahi kayong pasabton. Ay karon mag-agla ang animal dako. Oh no! Ang bakaha. Hindi naman ni mahalin o mahal. Gihamiyo man tayo ni inting paradyang yung mga gismil. Hindi ni mahalin. Kaya pati mong dauta. Kagaaga na. Katabot ko ng bitaa. Imong sultian. Musuki. Kuya, wag di ka musulti. Tay. Ay kung katay. Kaya ako nang busgon ang kuwan. Ada kang kayong napir. Wag ka. Gab. Ay ramaron. Idang. Agad Tinteng! Ayaw, di ma. Hey! Hey! Bata, ay! Di na akong tinawag. Ha? Tay! Tara ko, tay! Atay! Ano mo, tao mo? Hindi na akong tinawag kay nagigutom na daw, patay linungag. Ha? Sa malirong natin nga. Di man kadi ay nga pati manudugaya ni mo. Bitaw na tayo nga. Hapit lang mo pangahoy nga to tayo nga. Gaab lang ko. Nanig, bayabas kay nga tuwang baka ni kalibanga ba. Bitaw na miyahok na ang yantiyan kay kalibanga na. Di mo, wam nagarahay mo kaon. Ako na nagikalban o kinaniyang udit bayabas niya. Di na ginamulian. Di amay sugnod para sa sugnod aning baka nga. Di na mo kaon. Oh, ihaon tanan laki. Kuman, kalibanga din baka Kalibanga ba. Bitaw na ang antiyan niya ang miyahok. Mao na diha kay ikaw god. Nate. Sige ka malagahi ka man sige man kaglaago yang baka way kaon. Ito ni tay. Nawar ko na miyaho ka tiyan. Gigalban ako ni apiro ko ni ang bayabas sa piro kay para maulian ang iya kalibanga kay ug di na maulian nga ako'y sugnod ato lang ihawon. Unsa? Hawon tanan na tay ay kay kapoy kay si Kwan. Yeah. Pero tay. Yung imo niyang ihawon, imo nang ihawon, saman makahurot ka kaon na na. Oh. No na tay ug di na maulian to. Magpakuan ta magpakumbira to eh. Ah, tulog sad. Yatis na hinuon kaya hayas mo kaon no. Dawat sila dawlim. Tay ako nagutan tay. Dito sa nahan nakakita ko dos punuan sa dako kayong mangga. Na. Agoy tay ang habol iglupad gaway tao naglutaw sa hangin. Ada sa imuhanan ng pagkalaagan. Wala tayo. Nya wa kay kaon muna nga ang imong pananaw na usab na nya ang imong naliso na. Wala tayo. Nya wa sugoong kag panguhaw. Pakaon hayop. Wa yapon. Tama na. Banang biyabas ha. Banang kahoy. Ngahoy ko kapit tay kiwa maglungag magatawa mo tay sunod. Oh. Mao lagi nya kanang usab na mo ka pamlag kaligo nini mo. Ayaw ba? 3 days later. Sugor ba ko ang atong tatay og pagpainom sa baka? May gani ang baka nga akong gipakaon og dahon sa piro nga bayabas naulian ko na makalibanga. Wow. Nya sugo ko ni tatay og pagpainom sa baka. Di ay gripo ris doon. Ako ni ablihan. Ako ni ablihan ang gripo. Wala mo to? Ako ni supsupon. Muram ko nagsup-sup ani og kanang dakong ugat. Lana ka marining gawas. Atay. Wa ba ka putlinis tatay sa linya aning tubig? O, na-burn out ba ka? Sao mo na ko ani? Wa pa rin ito kainom ang baka? Ate, tanaw rin kong tatay, nagsigi og
Mao di tatay nga murag wa ka bayan ani kay nagsige magug pusa-pusa nang wala inpur. Tatay ni mudugay umawa na purul. Nya duha pa nang inihang dimintin. Katuang tupur itlog ning tupong sa purul. Ato ang tatay inon ko to nga wa mo agas ang gripo. Siya jud kasaan tanan kay nanuwa naman mo agas niya kusog unta ni mo agas. Tungol ko satay. Ayaw, di ma. Asa ka to si inting akong gisugo pag painom sa baka? Kainom na baka ha? Uy! Ano ni gripo nga? Ano mag... Sa... Wanay agas ni? Branaw tingali. Ano may agas? Asa karunting? Oy tay, nala ni katay. Oh! Sa satay di mo katay. Dito! Sama Nakainom na ang baka? Ino ang baka nga. Sa nagipaskuan ako tanawar ko na tayo. Oh! Ba, way agas. O lagi, masig burnout. Run out sa akong bagtuo tay giputlan ta ani kay tungod siguro nang imuhang sige og patad-patad imong way 194. Ngano man dahil nga pila raman ang ato lingaw-lingaw man na. Dugay na tay kanang imuhang numero tay. Dugay imong 194. Mawa na jud ka na purul. Oy, sige pa na kay napa may daghan na tong mabaligya. Muna diha. Ato mga manok diha. Ang baka pa. Di na mahurot pag dali-dali. Kung apan sa nimo nang itupor, ang imong itlog, tupong spurol. Saan mo taong ka tayo, oy? Sige lang anak, mo gina kay nana mo gina. Nya. Saan ni? Sige lang atong adtuon ako dito sa kuan. Mariwasa kung nganong giputol. Sige tayo kayo. Magpainom ko itong baka, mangit. Na itubo dito, itubo tunahan. Sige, kita. Ato dito, magsabog ka dito. May lagning agas ron kay tan-aw ra sige tubog kay init ra ba kayo ang tempo. Lagi kay ato. Ato na ko tayo. Okay. Ano sa habol, yun ilataw sa akin. Ano man eh, kaduwa na yun eh, agdaan eh. Naman sa tayo, iyak nisugog pa inom tubig bata niya. Karoon na sa iya, kung nakitaan, ako rin mag-itiw. Tiyawa na nagpakita. Oh no!